Ang Ginoo manakan ninyo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Niadtong panahon na mitungha si Juan nga magbubunyag, nagwali dito sa kamingawan sa Judea. Siya miingon, hinulsuli og biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gisgutan ni Propeta Isaias sa iyang pag-ingon. May nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo. Nagbakos siyag panit ug ang iyang kalanon dulon og dugos. Nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem og sa tibuok lalawigan sa Judea, o gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala og sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo, Sadusiyo, nga nanuol kaniya aron magpabunyag, mingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot ang kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naginulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham, sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nining mga bato aron himuong makaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diya sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinagi sa tubig aron pagpakita nga naginulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muani sunod kanako, magbunyag kaninyo pinagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako, ug dili ako angayng bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya agnigo nga igpapalid aron laynon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang ato ang Ebanghelyo nagiskot may tungod ni Juan magbubunyag. Kahibalo na kita na si Juan mao ang nag-andam sa dalan nga agian ni Kristo. Siya po ang pinakapiting nga tao nga atua po nga mapamalandungan sulod niining panahon sa Advento, kay lagi kita nag-andam, nagtukaw sa pag-abot sa ato ang Ginoo, dili lamang sa pag-abot sa Pasko, kundi usab sa pag-abot niya sa ikaduha nga higayon aron paghukom sa tagsa-tagsa kanato. Unsa man ang mensahe nga gidala ni Juan aron kita mahimo nga andam kanunay sa pag-abot sa Dios. Dili ba siya man ang tingog sa kamingawan? Ang tingog nga nag-ingon, hinulsuli
og biyai ang inyong mga sala. A call for repentance. Ngano man nga ang paghinulsol importante man kaayo sa pagpangandam sa pag-abot sa atoa nga Ginoo. Paglimpyo sa kasing-kasing. Paglimpyo sa hunahuna. Aron diha sa kalimpyuhan sa atoang kasing-kasing o hunahuna ang grasya sa Dios o ang Dios mismo makasulod sa atoa nga kinabuhi. Aron usab niining panahon sa paghuwat, taliwala sa kalimpyo sa atoang kasing-kasing o gunahuna, sa yunra nga atoang ipahaom, i-align ang atoang kinabuhi diha sa kinabuhi sa Dios. Sa yunra ang pagpuyo sa mga butang nga mauusab ang makapalipay unya sa pag-abot sa Dios. Ug unya ang atoang kinabuhi mahimong kinabuhi nga nagsubay kanunay diha sa kabubuton sa Dios. Mauna nga si Juan mao'y nindot nga paminawin niini atoang pagtukaw, pag-andam sa pag-abot unya sa Dios. Si Juan mao'y angayan nga motudlo unsay angayan natong buhaton sa pag-abot unya sa Dios. Dapiton ko kamo sa pagpaminaw sa tingog sa kamingawen nga mao ang tingog ni Juan nga moingon hinulsoli o biyai ang inyong mga sala aron sa pag-abot sa Dios kitang tanan andam kanunay nga mudawat kaniya. Manghinaot kita.